ang laing pasmangil sa mga fundamentalista nga ang mga Katoliko gasimba sa mga Diyos-Diyos. Mao kini ang ikawalo nga sayop ug bakak nga gipanudlo sa mga fundamentalista. Ang mga protestante ug ang mga fundamentalista gatudlo nga ang tanang linilok nga mga imahin, larawan, dibulto, estatwa, matud pa, Diyos-Diyos. Ang tanang linilok nga imahin ug larawan sa tao, babayi kung lalaki, Diyos-Diyos. O gidili kini matud pa nila sa Dios. Sa nahinay ato kunong atubangon og igon pagmaayo kining pagtulunan sa mga fundamentalista, isyu por isyu. Kay kini mga fundamentalista gapatuyang o gapataka pagpanulo o pagpatuo sa katawhan, kay wala may gapakgang ni gabadlong kanila. Matod pa sa panultihon, ang bakak nga sigbalik-balikon mahimong murag tinuod, o ang tinuod nga bakak makaangin sa uban o mahimong usab sila sa uban nga bakakon. Asa man ini ang linilok nga imahin kung larawan partikularmente nga gidili sa Dios. Og asa man ini ang gitugot sa Dios. Kaya ang tinuod mga igsuon ana ay gidili sa Dios og ana usab gitugot sa Dios. Ang dakong sayop lamang sa mga fundamentalista og sa uban pang mga sikta sa tinuuhan kay gilapis nila ang tanang imahin og larawan, dibulto, estatwa nga kuno Dios-Dios. Og ilang gipatuo ang kalibutan nga kining tanan Dios-Dios, bisan pa sa imahe ni Kristo mismo, og iya matod pa sa yawa. Pagkawalay batasan nini mga tinuuhan nga dili Katoliko, kay bisan ang imahin og larawan ni Kristo og sa mga santos sa langit, ilang gikondinar nga Dios-Dios, og iya kuno sa yawa. Ang imahin mismo ni Kristo iya sa yawa, tiaw mo na, atong atubangon ang isyu. Human kaniadto ang mga Israelita milabang sa pulang dagat gikan sa nasod sa Ehipto. Adunay higayon nga ang mga Israelitas nagsimba sa mga Diyos og mga linilok og kinulit nga mga imahin sa mga mananap sama sa baka, asno, langgam, isda ug uban pa. Og ang Dios nanuyo kaayo niini kay insulto og bugal-bugal kini kaniya isip Dios. Kay siya lamang ang bugtong simbahon. Busa gihugtan og gidili kini kaniya. Busa gapakanaog siyang sugo og dekreto. Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw paglilok og Dios ularawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta, o diha sa tubig nga ana sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini, kay ako ang Ginoo nga iyong Dios og abubuan ako. Silutan ko kadto nagaslikoy kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikapat nga kaliwatan. Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod 5, Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 16 hangtod 19, Isaiah Kapitulo 14, versikulo 1 hangtod 6. Dili tanan gidili sa Ginoo nga imahin ug larawan. Katud lamang mga Diyos sama sa linilok kung kinulit sa imahin kung larawan sa dagway sa mananap, dagway sa hayop, isda nga galangoy sa dagat, langgam nga galupad sa hangin, bituon sa kalangitan, buwan kun adlaw. Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 16 hangtod 19. Apan ang mga imahin kung larawan sa masagradong butang sa Dios, sama sa mga anghel mga santo sa langit, og mga relikya sa simbahan, wala kini gidili sa Dios. Hinon gitugot o gisugo pagayod niya si Moises sa paglilok nini. Gani ang Dios nagasugo kang Moises sa paglilok kon pagkulit sa arka ni Noe og ang estatwa sa mga anghel kirubin og ibutang sa tungtunganan sa isig kakilid sa halaran. Ang Ginoo gatugot paglilok og imahen kong estatwa sa mga anghel nga patindugon sa isig katumoy sa altar, kay kini gasimbolo sa presensya sa Dios diha sa altar. Exodo Kapitulo 25, versikulo 17 hangtod 22. Ang larawan sa mga anghel dili Dios. Apan magbalantay sila kanato og busa ipatahod gani sila kanato sa Dios. Exodo Kapitulo 23, versikulo 20 hangtod 21. Kay sila mga alagad sa Dios. Hebrew Kapitulo 11, versikulo 14, og sila makaluwas sa atong kalisod. Genesis Kapitulo 48, versikulo 16. Pahimuha sila og arka sa kahoy nga akasya. Haluopin ninyog lunsay bulawan ang gawas og ang sulod niini. Himo kining upat ka argulyang bulawan nga gunitanan sa isig katumoy sa arka
paglilok og duha ka kirubin nga bulawan usa sa ikatumoy niini. Kinahanglan nga ang mga kirubin mga buklad ang ilang mga pako aron hipandungan sa ilang mga pako ang takob sa arka. Mag-atubang sila nga magtan-aw sa takob. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato nga tigpahinumdum nga ihatag ko kanimo og tabuni ang sudlanan. Makikita ako kanyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katauhan sa Israel. Exodo Kapitulo 25, versikulo 17 hangtod 22. Ani nakita karon ni ining puntuha. Klaro kayo sa tanan nga dunay gidili, dunasay gitugot sa Dios. Dili tanan kinulit ni linilok nga imahen kun larawan gidili sa Dios. Adunay gitugot, adunay gidili. Apan ang mga fundamentalista kun maoy pasultion, gidili kuno ang tanan. Kini usa ka bakak. Tan-aw ra gud dinhi. Si Moises mismo gisugo sa Dios sa paglilok sa dagway sa kirubim aron ibutang sa arka sa may halaran. Ang kirubin pili Dios. Anghel kini sa lugoon sa Dios sa langit. Mga balaan og sa lugoon sa Dios. Hebrew Kapitulo 1 versikulo 14, Genesis Kapitulo 14 versikulo 16. Kung gipalilok si Moises sa Dios sa kirubim, natural kay dili Dios kini, kay santos man ang mga anghel sa langit. Dili kini mga mananap, langgam, isda, sigbin, balbal, ni baboy, iro, baka, buwan, bituon, adlaw ug uban pa. Kung dili mga balaan kini siging harian sa Dios sa langit. Wala kini labot sa gitawag og Dios. Ang nakasayop lang sa mga fundamentalista kay basta gani larawan kung imahina ang hisgutan, allergic na dayon sila. Kay hadlok manggod sila og larawan, labi na sa larawan ni Santa Mariang Birhen. Bisan ang larawan ni Kristo, larawan sa mga santos, larawan sa mga anghel, tawgon na nila kini og Dios og iya kuno sayawa. Busa ang mga Katoliko nga gabutang og larawan sa mga santos o larawan ni Kristo sa ilang altar sa simbahan o sa mga panimalay, tawgon na dayon nila nga gasimba sa mga Dios. Nanubra ang pagpanamastamat sa mga fundamentalista sa simbahang Katoliko. Mura sila kunuhay og naa sa kamaturan og sa awtoridad. Kay bisan ang mga imahe ni Kristo og sa mga balaan ilang ipalabog, ipasunog, ipahulog sa dagat kay lagi matud pa nila iya sayawa. Mura sila nakatungtong sa taas nga gahom labaw kay sa Dios, kay ang gitugot sa Dios ilang gisupak, gihukman nga Dios, gikondenar nila ang gitugot sa Dios. Matud sa balang kasulatan, ang mga bakakon ang tungluhon tungod kay sila ang nakaangin sa kalaglagan sa uban. Sirach Kapitulo 38 versikulo 13. Silaktod nga pagkasulti, dunay mga tao nga makatunto sila sa mga inosente kung sa tanang inosente sa maong panahon. Apan dili sila makatunto sa tanang higayon sa tanang panahon. Og ang isyu sa Dios, amang inosente lamang ang nadala sa lingla sa panahon og sa higayon. Apan dili tanang lingla, tanan madala, kay dili tanang imahin og larawan Dios, kundi dunay imahin og larawan nga dili Dios. Grabe ang gihimo sa mga fundamentalista sa mga butang nga sagrado. Kay giisip nila kini nga Dios, bisan gitugot kini sa Dios. Labaw pa sila sa katungod og kabubuton sa Dios. Ang Dios gatugot, apan ang mga fundamentalista gadili. Kung ikaw usa ka Kristiyano Katoliko, pakga nga sila igsuon nini kay atong katungod ang paglaban o pagdepinsa sa kamaturan nga gitudlo sa Dios pinaagi sa iyang santos nga simbahan. Tiyaw bay hasta ang imahen og krusipyo ni Kristo ilang ipadugmo kay kuno Dios og iya sayawa. Og ang mga Katoliko nga inosente in town na angin sa dakong kadraot sa ilang santos nga pagtuo kay ila kini gipasunog sa kalayo kay sayawa kuno. Ang mosunod mao kining mga butanga nga giisip nga Dios o gidili sa Dios. Una, imahin, larawan, dibulto, estatwa sa mga mananap, mga langgam, mga insekto, mga isda, bituon, buwan, adlaw sa kalangitan o guban pa. Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod 4, Deuteronomy Kapitulo 4, versikulo 16 hangtod 19, Kaduhang Hari Kapitulo 18, versikulo 4. Ikaduha, imahin, larawan, dibulto, estatwa sa dagway sa tao nga lalaki kung babae, pagano kung dili Kristiyano, kung dili binunyagan sa simbahan. Leviticus Kapitulo 26, versikulo 1,
Isaias Kapitulo 44, versikulo 6 hangtod 7, Roma Kapitulo 1, versikulo 22 hangtod 28. Ikatulo, imahin, larawan, dibulto, estatwa sa dili santo sa simbahan. Ikaapat, mga anting-anting, habak, singsing, sumpa, paragang, orasyon, panyo, nga gitangkil-tangkil sa lawas, o gituuhan, gagamhanan, o gihimong depensa, kung panagang batok sa dautang gahom sa espirituhanon. Ang mga Katoliko gihukman sa mga fundamentalista nga gasimba og Dios-Dios. Ang dili Dios-Dios o gitugot sa Dios mao kini: imahin, larawan, dibulto, estatwa sa mga anghel sa langit. Exodus Kapitulo 25, versikulo 18 hangtod 19. Kaduha, imahin, larawan, dibulto, estatwa sa mga balaan ug santo sa simbahan. Sakaria Kapitulo 3, versikulo 9. Exodus Kapitulo 28, versikulo 9 hangtod 11. Ikatulo, imahin, larawan, dibulto, estatwa sa atong Ginoong Jesucristo. Ikapat, mga butang sagrado sa simbahan, mga sacramental reliquias o mga galamiton sa santos nga misa. Mateo Kapitulo 22, versikulo 21, Hebreo Kapitulo 9, versikulo 5, Kaduang Hari Kapitulo 23, versikulo 17 hangtod 19. Ang sakit nga atake sa mga fundamentalista batok sa simbahang Katoliko mao kining isyu sa Dios-Dios. Kay matod pa, ang mga Katoliko gisimba og Dios-Dios. Ang gitumong niini sa mga fundamentalista mao kadtong mga Katoliko nga napukan, gapuyo og gakinabuhi sa pagtulun-ang sayop, ingon nga makasasala sama sa mga okultista, espiritista, magikirong itom og magikirong puti, diwatahan, anting-antingan, orasyonan, mananag-an, tambalan sukdan, tambalan orasyonan, tigpanghimalad, fit healer, psychic surgeon, medium o uban pa. Kini mga tawhan na mao ang gasimba sa mga Dios, ingon man sila mao ang nagsupak sa unang sugo og pagtulunan sa simbahan og nahulog sa sayop nga pagtulunan sa patutuo. Mga butang nga Dios sama sa mga imahen kung larawan sa mananap nga dragon, agila, isda, insekto, kahoy, bato, bituon, buwan, adlaw, linilok kon kinulit nga imahen kung larawan, estatwa nga gisimba og yukbuan sama sa baka, elepante, bil, baal, nibo, og mga imahen og estatwa sa lalaki kung babae nga gisimba og yukbuan sama sa mga Dios sa mga pagano, Buddha, Brahman, Muhammad, Maharishi, Mahesh-yuga, Sri Krishna, Migopoy, Mitatron, Ama, Ingkong, Mormon, Moroni, uban pa. Kining matanga mao kini ang mga butang Dios nga gidili sa Dios. Ang mga buotang Katoliko galikay sila niini sa hitaas kay nasayad sila nga gidili kini sa Dios. Ang ilang gisimba dili mga Dios, kun dili mao gayud ang Ginoo, uban ang paghalad sa mga santos sa langit. Ang imahen ug larawan sa mga santos dili kini maoy ilang gisimba, kun dili gitahod lamang, apan dili ang imahen ug larawan mao ang sentro sa pagtahod, kundi ang gilarawanan nga atua sa langit. Ang unang sugo sa Ginoo wala magdili sa mga Katoliko pagpasidungog sa mga santos, kay sila sulugoon sa Dios og madaugon nga sundalo sa Dios sa natad sa gubat sa kaluwasan. Basta ang maong pasidungog wala mulapas labaw sa pasidungog nga iya sa Dios lamang. Debosyon o venerasyon sa mga santos wala kini masupak sa kasuguan sa Dios nga ang Dios lamang ang simbahon. Wala ang mga Katoliko gasimba sa larawan sa mga santos. Gatahod lamang kanila isip espesyal nga manghigala sa langit og sulugoon sa Dios. Din kita nahimuot kanila sa ilang tabang kanato. Atos lang gitahod og handumon, apan ang Dios lamang ang atong pagasimbahon og pagayukbuan labaw sa tanan. Ang mga imahen og larawan nga anaa gatindog sa sulod sa simbahan, dili kini mga Dios sumala sa giisip sa mga fundamentalista. Mga balaan kini, og dili Dios ang mga balaan. Tan-awa ra gud ang Dios gasugo kang Moises pagkulit og paglilok sa larawan sa duha ka kirubin aron ipahimutang sa isig katumoy sa altar. Ang kirubin dili ba mga balaan nga anghel sa langit, mga santo sa Dios? Apan ang mga fundamentalista ilang giotrabis o gilapis ang tanang larawan og imahen nga Dios. Wala magtan-aw nga ang Dios mismo may gidili ug may gitugot, dili tanan gidili. Ang mga fundamentalista lang ang nagbot-buot sa pagdili. Ang larawan o mga imahen sa sulod sa simbahan, dili kana mga imahen kung larawan sa mga dragon
sari manok ni Diyos sa mga pagano sa Manibil, Baal, Nibo, Astardi, Kimos, Milkon, Diana, Pluto. Unang Hari, Kapitulo 11, versikulo 33. Buddha, Brahman, Muhammad, Krishna, Moroni ug uban pa. Dili kana mga larawan sa mairo, iring, bitin, manok, baboy, sawa, kabaw, kabayo, buaya, kundi mga larawan kana sa mga santo sa simbahan o sa Ginoong Jesucristo. Nining dakong sayop sa laing tinuuhan sa ilang pagharo sa tanang larawan o imahin nga kuno Dios. Sobrara ang ilang pagtuo nga murag panatiko, kaula na pagtahod ni respeto sa imahin sa makagagahong mga Dios. Ang ginilit sa Dios nga imahin ug larawan mabasa sa Exodo Kapitulo 2, versikulo 3 hangtod 5 o sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 16 hangtod 19 ug ang gitugot sa Dios nga imahin ug larawan mabasa sa Exodo Kapitulo 25, versikulo 10 hangtod 30 ug sa Numeros Kapitulo 21, versikulo 7 hangtod 9. Ang gidili sa Dios, ayaw ko mo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta. O diha sa tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini kay ako ang Ginoo og abubuhaan ako. Exodus Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod 5. Ayaw ko mo paghimog mga larawan nga inyong simbahon, larawan sa unsang dagway, sa lalaki o babay, sa unsang mananap o langgam o isda. Ayaw ko mo pagsimba sa adlaw, sa bulan, o sa mga bituon. Deuteronomy Kapitulo 4, versikulo 16 hangtod 19. Ang gitugot, wala idili sa Dios. Pahimua sila og arka kun kahon sa kahoy nga akasya. Halopin ninyog lunsay bulawan ang gawas o ang sulod ni ini, o ribitig bulawan ang mga kilid ni ini. Paghimog iyayungan, haluopi kinig bulawan, ibalhog ang mga yayungan sa mga argulya nga may gunitan sa isig kaiskina ni ini sa arka kun kahon. Paghimog takob nga lunsay bulawan, sa isig katumoy sa takob sa arka, paghimog duha ka kirubin, anghel nga bulawan, usa sa isig katumoy ni ini. Kinahanglan nga ang mga kirubim, magabuklad ang ilang mga pako, aron hipangdungan sa ilang mga pako ang takob. Magatubang sila nga magtan-aw sa takob. Isulod sa sulanan ang duha ka papan nga bato nga ihatag ko kanimo, og tabuni ang sulanan. Sa tunga-tunga sa duha ka kirubim nga nasa ibabaw sa sulanan, ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Paghimog lamisa nga kahoy akasya, paghimog mga plato, mga tasa, mga tibod, o kinahanglan ibutang mo kanunay ang pan nga hinalad kanako nga anaas sa akong atubangan. Exodus Kapitulo 25, versikulo 10 hangtod 30. Paghimog bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, og ang hipakan si bitin kung makakita nini dili mamatay. Busa nagsalsal si Moises og bitin nga tumbaga og ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon, og kun hipakag bitin mutan-aw sa sinalsal nga bitin nga tumbaga dili sa mamatay. Numero Kapitulo 21, versikulo 7 hangtod 9. Busa bisan unsang larawana o imahina ang ipakulit o ipalilok sa Ginoo, sagrado kay Ginoo man ang nagbuot o nagsugo nini. Walay bisan kinsa nga makabuot sa Dios. Busa kay gasugo man ang Dios nga ipakulit ang arka, kirubim, bitin og uban pa, gitugot kini niya alang sa iyang himaya, og dili kini Dios kay gibut-an man sa Dios. Ang mga butang o mga dayan-dayan nga makapahimaya sa Dios sama sa mga larawan o imahen sa mga santo sa langit, dili kini sila butang mga Dios. Ingon man ang mga relikyas sa mga santos o butang sa santos nga simbahan o ang mga sakramental, dili kini mga Dios, kay mga sagrado kining kahimanan sa simbahan sa Dios. Ang imahin o larawan ni Jesucristo sagrado kay ang gilarawanan mo man si Kristo nga Ginoo at tuwa sa langit. Apan ipalabay o ipasunog sa kalayo, apan ipalabay o ipasunog sa kalayo sa mga fundamentalista kay kuno Dios og iya sayawa. Si Kristo ang atong Dios og manunubos, dili na nato siya makita dinhi sa yuta. Apan kay nagpakita ang Dios ingon nga tao ang iyang larawan o imahin, kinahanglan makita aron ang wala makaila kaniya, makaila pinaagi siyang larawan. Nag-ingon ang Ginoong Hesus,
ang nakakita kanako, nakakita sa akong amahan. Tiaw mo na, pagka misteryo siyang larawan nga atong makita, kaysa atong pagtanaw siyang larawan, nakakita usab kita sa dagway sa amahan nga dili makita. Og mao kini ang taytayan sa atong pagtuo, ngano nga motubo ang pagtuo ninyo, tud kay nakakita kamo sa larawan sa Ginoo nga anaa sa atong simbahan. Apan ang kaliwatan sa nag-ilad sa babae didto sa paraiso, ipasunog sa kalayo ang imahen ug larawan sa Ginoo, kay matod nila iya sayawa. Ilang ipasunog ang larawan sa Ginoo, unya miingon ra ba sila nga suod kuno sila ni Kristo? Suod kuno apan ipalabay o ipasunog nila ang larawan ni Kristo. Mo ba kanay kahulugan og suod? Mo ba kanay kahulugan og suod? Pagkalayo ra kayo kana sa bungkog sa pagtuong matuod. Gitugot man sa Ginoo sa pagkulit og paglilok sa imahen kun larawan sa mga santos, ingon nga iyang gitugot o gisugo si Moises sa pagkulit sa imahen o larawan sa kerubim, og nganong hugot man ang mga fundamentalista musupak sa kabubuton sa Dios. Ang sekreto og matuod nga tubag ni mao, tradisyonal nga kaaway ang hara sa mga santos, ang babae nga si Birhen Maria, ania ang kamaturan. Himuon ko magdinumta na ikaw og ang babae, mahimong kaaway ang tawag ang bitin, og mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang imong kaliwat, dugmo ko niya ang imong ulo, og paakon mo usab ang iyang tikod. Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Ang kaliwat sa babae mao ang mga santo sa simbahan. Simbahan diin siya ang gapahimugso nini, og ang anak sa babae mao si Kristo, gagapundar sa simbahan o gadugmok sa ulo si bitin didto sa krus sa Kalbaryo. Ang kaliwat sa bitin mao ang mga heretiko, mga kutay sa tiniuhan nga tinukod-tukod lamang og tao, apan gasilikway sa babae ang mahal nga birhin. Ang ilang marka og taras mao, kaaway nila ang babae, busa ipasunog, ipalabay, ipadugmok nila ang imahen o larawan sa mahal nga Birhen Maria o sa mga santo sa simbahan, kay kini ilang tradisyonal nga kaaway. Mao kini ang matuod nga kamatuoran nga nagpahipi nining misteryuha batok sa imahen og larawan sa babae o sa mga santos nga ilang gikontra. Kay lagi kamatuoran kini nga hinitabo tali sa babae og sa bitin, human ang maong babae nahulog sa sala, gumikan sa lingla sa bitin nga mao ang yawa. Pait og luod para kanila ang ngalan sa mahal nga Birhen Maria og sa makasantusan sa simbahan tungod sa gapahipi nga kamatuoran sa tabo sa unang kapanahunan. Mabitaw nga isog kaayo sila nga mokondenar sa mga larawan sa mga santos nga matod pa nila Dios og ilang ipalabay, ipatunod sa lawod sa dagat sa kinaiya nga daw panatiko nga dili nimo masabot, ngano nga ingon man sila ni ana. Daw masilagon ang ilang buot sa mga larawan sa mga santos ug sa mahal nga inahan. Di ay mao kana ang hinungdan kay kaaway ang duha ka kaliwat sa usa ka tulukibong hitabo, den jutay lang ang nakasabot, nakatugkad ug nasayod nini. Ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat magdinumtanay. Unsay bot ipasabot niini? Klaro kayo ang isenaryo nga atong makita karon sa atong mga mata. Ang anak sa babay mao ang simbahang Katoliko. Busa ang inahan sa simbahan mao si Birhen Maria. Siya og ang simbahang Katoliko. Kaaway sa tanang tinuuhan, kanhi o karon sukad pa kang Martin Luther og hangtod karon sa mga fundamentalista. Natural dili sila makatulog, gilasan sila sa ngalan ni Birhen Maria og sa santos nga simbahan. Kay ang babay mupadayon sa pagdugmok sa mga plano ug kaalam sa bitin nga gipugas niini sa kalibutan. Ingon nga ang mga binhi sa pagpanglingla pinagi sa mga pagtulon ang bakak ug bini nga mga tinuuhan. Ang langit nung kamatuoran gapadayag nga unsa gani ang itugot sa Ginoo pagbuhat dili kana Dios. Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 hangtod 5, Deuteronomy Kapitulo 4 versikulo 16 hangtod 19. Apan ang mga tinuuhan nga dili Katoliko, giratsadan nila ang tanan nga ang mga larawan kuno Dios, og bisan ang larawan ni Kristo Dios kuno. Balikon ta, ang anghel kerubim gitugot sa Ginoo og si Moises gisugo sa Ginoo sa pagkulit nini. Ang anghel sagrado kini nga persona, sulugoong langit nun sa Dios. Kay sagrado man nga persona ang iyang imahen o larawan dili Dios. Mausab ang mga santos, sila mga sagradong slugoon sa Diyos sa iyang gingharian sa langit.
ang ilang mga larawan dili in taon Dios. Busa ang mga paghalad o paghandom kanila dili in taon pagsimba og Dios, kunili paghalad isip nga santos sa langit. Apan ang mga fundamentalista dili mutuo og santos kay wala man sila'y santos og unsaon man sa nila pagkasantos nga dili man mutuo sa lawas ni Kristo nga makapasantos. Ila hinuong gipakamnanap ang mga imahen ug larawan sa mga santos o kang Hesukristo ingon og Dios. Dili man sila mga mananap, taho man sila og santos pagyud, labi na si Hesukristo nga Ginoo. Apan ang ilang mga imahen ug larawan ipalabay sa mga fundamentalista, ipasunog, ipadugmok kay Dios og iya kuno sayawa. Ang mga relikya sa simbahan og sa mga santos dili usab Dios. Sama sa arka ni Noe, si Moses gisugo sa Dios sa pagbuhat og arka aron ibutang sa may altar kun halaran. Ang arka simbolo sa simbahan og kaluwasan, ingon nga walay maluwas og walay simbahan. Ang manunubo sa kalibutan nagsakay sa arka nga si Santa Maria, og si Santa Maria ang nagpahimugso sa simbahan, kay ang arka gitugot man sa Dios. Ingon nga gisugo niya si Moises sa pagbuhat niini. Sa samang rason itugot sad sa Dios nga lalikon kung kuliton ang imahen kung larawan ni Santa Maria, ingon nga arka nga gisakyan sa manunubos sa kalibutan. Apan ang mga fundamentalista gigilasan o gikatlan na nagsud-ong sa larawan ni Santa Maria, ipalabay nila kay kuno larawan sa yawa. Ang mga relikyas gani ni Kristo ingon man sa mga gamit sa mga santos, sama sa krus ni Kristo, songko ni Moses, panyo sa mga santos og uban pa, dili kini Dios, kay iya kini sa balaang sulugoon sa Dios. Apan ang mga fundamentalista sa mga Katolikong nasalaag sa pagdugmok sa mga sagradong relikyas og mga imahin, kay matud nila iya sa yawa. Pinagi nining ilang sinalwahis nga pagtratar sa mga santos nga may gilarawanan niini ang atua sa langit, mahigabaan gayud kini silang minhaot nga buhat, ug gani atong makita ang ilang taras nga murag nawad-an sa igong katako sa pagtugkad sa misteryo sa gingharian sa Dios. Ingon nga nagbuka apan wala makakita, ingon nga nakadungog apan wala maminaw, mao na nga nanansag na lang sila nga suod kuno sila ni Kristo. Bisan pa nga ang imahe ni Kristo ilang ipasunog kay iya kuno sa yawa. Apan di ay suod kuno sila ni Kristo. Suod kaha, suod apan layo, gabuka apan hanap. Busa ang ilang pasyatab nga ang mga Katoliko gasimba kuno og Dios, usa kada kong bakak.